Sa miagi atong nahisgutan ang tinuod nga pagkabulahan, no? So atong nahisgutan diha sa Salmo 1:1, bulahan ang dili mamati sa tambag sa daotan, dili mubuhat sa gibuhat sa mga makasasala, dili makig-abin kanila nga wala mo ila sa Dios. Ug niining ato ang pag-share karon padayon ta sa ba ang kalipay sa tinuod nga bulahan. Salmo 1:2 niingon diha, maoy iyang kalipay ang pagtuman sa balaod sa Ginoo ug nagtuon siya niini adlaw ug gabii. So kalipay di ay sa tinuod nga bulahan ang pagtuman sa balaod sa Dios. So asa ba nato makita ang balaod sa Ginoo? Ato na makita sa Biblia. Hinumduman nato nga ang Biblia mao ni gitawag all-in-one book. So naa diri ang balaod sa Ginoo, pag mga teachings, mga promises sa Ginoo, mga kasuguan. Batud pa diha, ang tinuod nga bulahan, ang iyang kalipay mao ang pag-apply sa balaod sa Ginoo, pagsunod niini. Unsaon man pud pag-apply sa balaod sa Ginoo kung wala ang tawo magbasa sa Biblia. Ingon diri, ug magtuon siya niini adlaw ug gabii. So gisugod eta nga atong tun-an kini adlaw ug gabii. So kumusta ang atong mga Biblia igsoon? Ato ba kining gibasa matag adlaw? Dili lang enough nga ato siyang basahon kundi atong tun-an. So magtuon gani ato gid siyang kanon nga unsa gyud pasabot ning pulong sa Ginoo. Og atong masabtan ang pulong sa Dios pinaagi sa lamdag sa Santong Espiritu. So before ta magbasa sa Biblia, magpray ta nga lamdagan ta sa Holy Spirit unsay ipasabot sa maong pulong. Dili di tinuod nang giingon nga pag magbasa tag Biblia mabuang. Ang pulong sa Dios gisugo di ay ta nga atong tun-an adlaw o gabii. So kung ikaw igsuon wala pa ka nagbasa sa imong Biblia, gisugo ta diri nga ato ding tun-an adlaw o gabii. Hinumdumato ang Biblia na ay duha ni ka division, daang tugon o bag-ong tugon, or para gyud masabtan nato ang Biblia una ta mobasa sa New Testament kay nag-start na naanay gyud sa time ni Jesus. So ang unang book sa New Testament ang Matthew. So una mag-start tagbasa sa Matthew. Then one chapter a day. So chapter 1, pagkaugma na po chapter 2, chapter 3, ganiro na basa para nga masabtan gyud nako. Then pagkahuman nimo basa sa New Testament, balik na po ka sa Old Testament sa Genesis. Then ganiron everyday ang pagbasa. Matud pa sa Matthew 4:4, man shall not live by bread alone, but by every word that comes from the mouth of God. So dili di ay enough nga mukaon ang atong lawas, so need pod nga ang atong spirito pakanon pod nato ug ang iyang pagkaon mao ning pulong sa Dios. So kung ang atong lawas physical giatiman nato napay snacks, so dapat dai pod natong atimanon ang ato ang kalag spirito di na iyang pagkaon ang pulong sa Dios. Kailangan jud ay ta magbasa og Biblia, dili kay sa relihiyon na no, kundi sugo na sa Dios nga atong basahon, tun-an og ikinabuhi.